Matthew 27, magbasa ta 35 verse 35 hangtod sa 37. Kung naa na, say amen. Tanan manindog, palihog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Everyone standing for the reading of the Word of God. I especially want you to notice the first four words of verse 35. Matthew 27, verse 35, "And they crucified him. And parted his garments, casting lots, that it might be fulfilled which was spoken by the prophet, 'They parted my garments among them, and upon my vesture did they cast lots.' And sitting down, they watched him there, and set up over his head his accusation written, 'This is Jesus, the King of the Jews.'" We are in Matthew 27 para sa mga tao nga nawala. Matthew 27, Bisaya na. "Ug sila milansang kaniya sa krus. Ug mibahin sa iyang mga bisti nga nagripa. Aron kini matuman ang gikasulti pinaagi sa propeta, 'Sila mibahin sa akong bisti diha kanila ug sa akong sapot sila nagripa.' Ug nagalingkod sila nga nagbantay kaniya didto. Ug may mipahimutang ibabaw sa iyang ulo sa kaso niya nga nahisulat, 'Kini si Jesus, ang hari sa mga Hudeo.'" The title of my message tonight is "Trust the Judge." Pagsalig sa maghuhukam. Trust the judge. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon hapon. Heavenly Father, would you please fill me with your Spirit as I preach right now? Thank you, God, for our church. Thank you for our people. Thank you for lives that you have changed in so many ways. Thank you, Lord, for the kind gift they've given to me tonight, showing their love. Now, God, I want to help our church tonight. Would you fill me with your Spirit as I preach? Would you empower me? God, would you give me a clear mind? Would you keep my blood sugars level tonight? Would you bless our people through the message? Help us to make good decisions tonight. We love you. We need you. Please, God, help me, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. "And they crucified him." Upat ka pulong lang sa English. I think sa Bisaya, six words. "Ug sila milansang kaniya sa krus." Pero sa English, upat ka pulong na lang aron mag-describe sa pagkawalay hustisya nga naglabaw sa tanan lain sa kasaysayan sa kalibutan. Did I say that correctly? I didn't say that correctly. I'm going to say it in English first. Four words to describe the greatest injustice in the history of the world. "And they crucified him." Ang pinakadakong walay hustisya, can I say it that way? Ang pinakadakong walay hustisya sa kasaysayan sa tibuok kalibutan. And God describes it in four words. Sa Bisaya, six words. "Ug sila milansang kaniya sa krus." In our lives, kung naay tao mag maltrato kanato, kung ang tao magtrato kanato nga dili, I don't know how to, nga walay hustisya. I don't know exactly how to phrase that. If somebody treats us unjustly, many times we will talk about it for days. Kita maghiskot, dugay na. Kita mag-post sa Facebook, kita magsulti sa atong mga higala, maang tanan tao hatag sa ilang opinion, kabahin sa kahimtang, kabahin sa walay hustisya nga nagdanga sa atong kinabuhi. Pananglitan, if a teacher gives you an unfair grade or gave you an unfair grade in school. How many ever experienced that sa batanon pa ka, na unfair grade? Hey, okay, come on, raise your hand. Kung nag-experience, ikaw naghunahuna nga dili fair ang grade usay. Yeah, we've all had that. How long did you talk about that? Nadugay, di ba? Pila ka pulong? Daghan. Daghan. How about this one? Kung ang government mohatag og Magpantuwid sa imong silingan pero magpugong sa imuha. Pila ka pulong isulti nimo kabahin niana? Daghan gyud. It's not fair. Walay hustisya. Akong silingan nagkuha na ako niadto didto sa akong card. Wala man gud. Unsang problema? Di ba? Dayon mo gawas magastorya sa silingan. Ikaw na imo ha? Ikaw ha sa ako ha? Tinuod? Don't we get upset about injustice? Dili ba ta masamok kabahin sa mga walay hustisya? If your parents, imong ba, ay, kinikanan, nag-punish nimo, nagsilot kanimo para sa butang nga wala gihimo nimo. That ever happen? Oh yeah. Bisan ang mayo nga kinikanan usahay masayop. And by the way, kung mga bata, ayaw mapungo sa imong kinikanan kung naay sayop, pohon-pohon ikaw masayop pod. Bisan ang kinikanan na gugma nimo, na gugma sa Diyos, usahay masayop sila sa ilang mga decision. Wala sila kabalo sa tanan details. Sometimes they'll make a mistake. Don't hold. Ayaw mo hawid sa kapungot, batok sa imong kinikanan, kabahin sa mga walay hustisya. It's part of life. Pero kung kana mahitabo, watch now. Naay mga tao, 50 years old, na hinumdum pa, nagistorya pa, kabahin sa sayop sa ilang kinikanan. 30 years, 40 years nila bay. Tinuod ba? Storya pa, story, something. Oh, kana may pahinumdum nako. Akong kinikanan, ug magsulti sa story, balik-balik, di ba? We talk a lot about the injustice that comes into our lives. Daghang pulong kabahin sa mga walay hustisya nga modangat sa atong kinabuhi. But when God tells us about the greatest injustice in the history of the world, He tells it in four words. Kung ang Diyos mag-istorya, magsulti ka nato kabahin sa pinakadakong walay hustisya sa kasaysayan sa kalibutan, mugamit siya sa upat ka pulong ra. And they crucified him. Who is the him in this verse? Siyempre, kabalo ta, kini nakastorya kabahin ni Kristo, pero allow me to ask the question for a moment tonight for sake of illustration. Kinsa ang tao gihisgutan dere? Gihisgutan? Sakto, gihisgut? Gihisgutan, bright kaayo. Nga naman magduda sa akong kaugalingong Bisaya. Kinsa ang tao gihisgutan dere? Watch now. This man mentioned here is the only good man who ever walked on planet Earth. Siya ray isa ang mayong tao nga naglakaw ni ining kalibutana. Ang Biblia nagayon na to sa Romans chapter 3 verse 10 and 12, there is none righteous, there is none that doeth good. Walay nga maghimo og mayo, pero kining tawhana nga gilansang sa cross, mayo gyud siya. Siyang tinuod nga mayong tao. The Bible tells us in the book of Acts chapter 10 verse 38, ako ray mobasa, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with them. Giunsa sa Diyos pagdihog ni Jesus sa Nazareth sa balaang espiritu ug sa gahom, kinsa milibod nga nagahimo og maayo ug nagaayo sa tanan nga gisakit sa yawa, kay ang Diyos uban kaniya. Jesus Christ was the only truly good man to ever live, because there's none that doeth good. Walay matarong, wala bisan usa. Kinsa gilansang sa cross? Ang usa ra nga maayo sa pagkatinuod. One time, nay young man, batanong nga lalaki nga nagduol ni Kristo nang atanak kaniya. He came to him and he said, "Good master, mayong aghalon, what must I do to have eternal life?" Ug si Jesus nagtubag niya diretso, "Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments." He said, ngano nga nagitawag ikaw kanako nga maayo? Walay maayo gawa sa usa nga mao ang Diyos. No one is good but God. But Jesus was good because Jesus is God. Si Jesus maayo kay si Jesus mao ang Diyos. Ug niyanang Adlaw, the day we read about a few minutes ago, about 9 o'clock in the morning, those cruel soldiers, bangis nga mga sundalo, nagkuha. They took the only good man, the only man who never sinned. They took that man and they nailed his body to a cross to die. Pagkawalay hustisya. They crucified him. The Bible tells in Hebrews chapter 4 verse 15, "For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin." Walay sala. Only Jesus. Si Kristo lamang. Walay sala. He wasn't just a good man, he's the God-man. But they took him and they nailed him to a cross. Unsa pay lain mas dako? I don't know how to say it. What greater injustice could happen in this world? Wala. There could be no greater injustice. The only good man, the only perfect man, ang tao ra nga wala gyud nakasakit ni bisan kinsa, wala gyud nakalantaw, wala nakatan-aw sa dawtang butang, wala gyud nakahununa sa sayop nga thought, wala gyud naka-istorya sa angry word. Siya ang gilansang sa cross niya ng adlaw. In just four words, we see the greatest act of injustice in the history of the world, and they crucified him. In some ways, the message tonight will sound a little bit about like the message this morning. We talked about the cruelty in the world this morning. Habitations of cruelty. Listen to me. Truth Baptist Church, listen to your pastor. This world is not a fair place. Walay hustisya. We live in an unfair world. You listen to me. English una, then I'll try to translate it. If the only truly good person who ever lived on this earth was nailed to a cross and murdered, of course I understand he gave his life, but in their mind they were trying to murder him. Nailed to a cross and murdered. Dili dapat ta ma-surprise kung walay hustisya modanga sa atong kinabuhi. Welcome to planet Earth. It's no fun. Dili sayon. Pero kana ang situation, kana ang kahimtang sa kalibutan. The question today is not, will people ever treat you unjustly? Dili kana ang pangutana. Ang mga tao ba magmaltrato kanimo nga walay hustisya? Kana ba mahitabo? That's not the question. The question is, how will you respond when the injustice comes? Unsaon nimo, are you listening to me? Young people, listen to me. You need this. Unsaon nimo pag atubang sa situation kung ang pagkawalay hustisya modanga sa imong kinabuhi? Listen to me. I'm sorry, but it's coming. Kung wala pa nahitabo, hula na lang ka jud. Moabot pa. It's coming. It's coming. The question is, how will we respond? Unsaon nato pag-atubang sa injustice sa atong kaugalingong kinabuhi? Will we respond like Christ, or will we respond like the world? Because really, that's just those two options. Kana ra ang mga option. There's the worldly way to respond. Makig-away. Mag-defend sa akong kaugalingon. Makig-away para sa akong katungod. Musulti nimo nga ikaw ang nasayo. Or there's Christ's response. And that's what I want us to look at today. How did Christ respond to injustice in his life? The greatest injustice in the history of the world. Turn with me to 1 Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2. 1 Peter chapter 2 and verse 20. I would like to look at more of the chapter, pero dili wala mi time para niana karon. Mag-start mi verse 20 lang. We're going to look at several verses. 1 Peter chapter 2 and verse 20. Kung naa na, say amen. Amen. For what glory is it if when ye be buffeted? A buffeted means abused. He translate that a pagadagmalan. When ye be buffeted for your sins, ye shall take it patiently. But if, when ye do well and suffer for it, ye take it patiently, this is acceptable with God. Bisaya. Kay unsa ang himaya niini kon sa diha nga kamo pagadagmalan tungod sa inyong mga sayop, kamo modawat niini nga mapailubon, mapailubon. No, am I right? Ilubon, sakto. Apan kon sa diha nga kamo nagbuhat og mayo ug nagantos tungod ni ini, that kon belongs here. Kon kamo modawat. That's the connection. Kon kamo modawat ni ini nga mapailubon. Meaning, if you accept mistreatment and injustice when you were right, o ang lain magmaltrato nimo, kung kamo modawat ni ini nga mapailubon, meaning nga naay pasensya, di ba? Kini, look at this. Kini, ikahinangop sa Diyos. Now, I have forgotten what ikahinangop means. Is it pareho-pareho sa pahimuot? Similar? This is English, acceptable. Yeah, that's similar to pahimuot. It means pleasing. God says, pamina, ang Diyos nagyayon nato. He said, ako musulti ninyo, unsay mo palipay kanako. Unsa mo pahimuot kanako diha sa inyong kinabuhi. Kung ako mukita sa Kristohanon, nga magantos tungod sa walay hustisya, pero dili siya makigaway. I don't want to say fight back. You understand fight back? I don't know how to makigaway, but I don't know how to get that responding. Pero nasabtan ninyo, fight back. But let's just be honest tonight. Maglisod gyud ta niana nga modawa sa pagmaltrato ug dili makigaway. When we are treated unjustly, when we are misjudged, everything in our soul wants to fight back. Now listen, this is different than what I preached last Wednesday. Last Wednesday, I talked about kung naay Kristohanon sulod sa simbahan, magsakit nimo, na kay katungod mo duol niya, magsulay, mag-ayo sa relasyon. I'm not talking about that. We're talking about somebody who's mistreating you and there's nothing you can do to change it. Kung ikaw magpadul nila, dili sila maminaw. God says, when they mistreat you, ug ikaw modawa niya ng walay hustisya nga patiently, na ay pasensya, God says, oh, I like that. Ganahan ko niya ng batasan diya sa akong mga anak. Can I say that? Niya ng batasan, that, o niya ng kinaiyahan. But we want to fight back. Listen, we want to defend ourselves, don't we? Oh man, somebody says something about us and all day long, maghunahuna ta kabayan sa mga tubag. Tinuod ba? Oh, ganahan mag-defend sa atong kaugalingon. We want to show them that we are right and they are wrong. Ganahan mo pruweba nga ako ang sakto, ikaw ang sayo. Dili ba? Kana ang atong kinaiya, pero dili kana ang atong example. Unsa ang example nga gihatag kanato? Si Jesus Kristo diya sa cross. Look at the next verse. It starts with the word for. Why should we suffer injustice Patiently. Ngano man dapat ta mo antos nga naay pasensya, nga dili makigaway, dili magsulay mo pruweba nga kitang sakto, dili magaway para sa atong katungod. Why? Because, look at verse 21. "For even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that ye should follow in His steps." I'm sorry, follow His steps. Kay bisan ngadto niini kamo gitawag. Ngadto sa unsa man? Ngadto sa pag-antos nga naay pasensya. Right? That's what the niini is. Nagtudlo balik sa verse 20. So ngadto sa pag-antos, ngadto sa pagdawa sa pag-antos, pagdawa sa pagmaltrato, pagdawa sa walay hustisya nga walay not fighting back. We're called to that. Kay bisan ngadto niini kamo gitawag tungod kay si Kristo sa miantos tungod kanato nga nagabilin kanato og panig-ingnan. Panig-ingnan, masabtan ba? Panaglitan. Sometimes panag-ingnan, depende sa verse. Panig-ingnan nga kita, watch, nga kita gayud magsunod sa iyang mga lakang. I'm just going to tell you today, this is advanced Christianity. This is not baby Christianity. This is mature Christianity. Hamtong pagkakristohanon. Kung ang tao magmaltrato nimo nga walay hustisya o dili ka makigaway, dili ka magsulay, magpakita niya nga siyang nasayop, mudawat na lang patiently. Nga naman, because Christ gave us an example and we are supposed to follow Him. Kita gisugo nga mosunod kaniya. Sa diya high school pa ko, naay WWJD fad. Did you all have that in the Philippines? WWJD. Ang tao magsuot sa wristbands, nasa earrings, nasa tanan. Have you ever seen that? WWJD. What would Jesus do? Anybody here? That wasn't a big thing in the Philippines, huh? It was a fad. Bisan ng mga tao wala na luwas, nagsuot sa WWJD wristband. What would Jesus do? That phrase, nagikan sa book, nga gisulat dugay na, gitawag In His Steps. It's a fictional book. Dili tinuod ang story, just mayo nga story kabahin sa church nga nagdesisyon nga mag-change sila sa ilang batasan ug magsulay sila mosunod ni Kristo sa matag area. So everything they did, they would ask, "What would Jesus do?" That's the story. And then mopakita sa mga resulta sa ilang decision. It's a nice book. It's not a Baptist book, so we might not agree with everything, but it's a good book. But that phrase, "What would Jesus do?" came from that book, In His Steps, and that phrase, "In His Steps," came from this verse. But what most people don't know is this verse is not just talking about following Jesus through life, it's specifically talking about following in His steps in the area of suffering injustice. Ouch! Dili na ko garan ni Peter. Dili siya higala na ko. That's tough Christianity. But it's real Christianity. In His steps, following His example, meaning modawa ta sa walay hustisya nga dili makigaway para sa atong katungod. Kana nga klase sa pagkakristohanon lisod kayo para kanato. Kung tao magsaway kanato sa Facebook, masamo ka mga adlaw, mga semana, bisan mga usahay mga bulan. Di ba? Ang tao magsaway nimo diya sa eskwela. The teacher doesn't treat you right. Your parents don't treat you right. We want to fight. Ganahan ta makigaway. Ganahan ta mo pasabot sa atong side sa story. Ganahan ta mo pakita nga kitang sakto, pero dili ka nang panag-ingna nga gihatag kanato ni Jesus. Let's just be honest. Most of us look at that verse and we think, "Di kaya nako kana. I'm not a good enough Christian. Si Jesus kaya niya, siya ang Diyos. Ako dili ang Diyos, di kaya nako." Isn't that the way we think? But that's the wrong thinking because the Bible says He is our example. Do you know what that means? We can do it. Pinaagi sa iyang gahom, kaya nato. But I want you to notice something. I lost my place in my notes. Here we go. Go back with me to verse 22. Look at me at verse 22. Nagastorya pa kabay ni Kristo, who did no sin, neither was guile found in his mouth. Kinsa wala nakabuhat og sala, ni ang limbong nakaplagan diha sa iyang baba. You see there the same theme as I talked about. Wala siya'y sala, wala siya'y sayop, og siya ang gilansang sa cross. Walay hustisya. Look at verse 23. Who, nagastorya gyapon kabay ni Kristo, who, when he was reviled, reviled not again. When he suffered, he threatened not. Kinsa sa diha nga siya gibugal-bugalan, wala mibalos sa pagbugal-bugal. Sa diha nga siya miantos, siya wala nanghulga. That is our example, Christians. Kana ang panag-ingna nga ang Diyos nag-expecter nga sundon nato. Did I say that correctly? How is that even possible? Let's just be real. Para sa mga magsasala nga naay kadalo o garbo, how is that even possible? I mean, really, mahimo ba? Yes, it is. We see it in the Bible. Go with me to Acts chapter 7, verse 59. Nahinumdum ba ka sa story ni Stephen? Stephen? I just read the story today. I think it was today. Karong buntag, gibasa nako. Maybe, basin gahapon. Nalimot ko. Acts chapter 7, verse 59. Acts chapter 7, verse 59. Acts chapter 7, verse 59. I love watching you turn your pages. Nindot gyud ang Christian kabalo unsa ang paggamit sa iyang Biblia. Acts chapter 7, verse 59. Kung naa na, say amen? Amen. And they stoned Stephen, calling upon God and saying, "Lord Jesus, receive my spirit." Verse 60. And he kneeled down and cried with a loud voice, "Lord, lay not this sin to their charge." And when he had said this, he fell asleep. Ug sila mibato ni Esteban nga nagatawag nganha sa Dios ug nagaingon, "Ginoong Jesus, dawata ang akong espiritu." Ug siya miluhod ug misinggit uban sa usa ka makusog nga tingog, "Ginoo, ayaw paningla kini nga sala ngadto kanila." Ug sa diha nga siya nakasulti niini, siya nahikatulog. That is a Christianity that we struggle with. Ginoo, just like Jesus on the cross, Amahan, pasayloa sila, wala sila kabalo unsa ilang gihimo. And we look at that and we say, "Di mahimo. Basin ang Kristohano sa Biblia, pero di ko. Di sa 2023, dili kayo nako." Look back with me at verse 23 in 1 Peter. We only read half the verse earlier. Did you notice that? Wala ko nagbasa sa tibok verse kaniya, gituyo nako kana. Mga bata, tanaw ko, daghang bata nagdulat-dulat gamay, tanaw ko palihog. Hapit na ta human. If you only read that first half of 23, you just think, "I can't do it. I am not a good enough. There is no way. Walay paagi." But look at the whole verse. Look at the whole verse. Tanaw ang verse 23. Kung naa na, say amen. Amen. I want you to see it. Who, when he was reviled, reviled not again. When he suffered, he threatened not, but committed himself to him that judgeth righteously. Kinsa sa diha nga siya gibugal-bugalan, wala mibalo sa pagbugal-bugal. Sa diha nga siya miantos, siya wala nanghulga, apan mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto kaniya nga nagahukom nga matarong. Truth Baptist Church, look at your pastor. You need to learn something right here. Dinhi sa kalibutan, walay tinuod hustisya. Man's justice is never perfect. Kung kita mo padala sa tao ngadto sa Zamboanga tungod siya nagpatay sa tao, dili kompleto ang hustisya kay dili mo balik ang gipatay. Di ba? It's not that man does their best. And I'm not picking at the justice system. It's just man can't be complete. Sometimes innocent people get punished and sometimes guilty people go free. Di ba? Why? Because man's justice is incomplete. Dili perfecto, dili hingpit. Man's justice is never complete, but you listen to me. I want to remind you there is a higher judge. Naay mas taas nga maghuhukam, nga maglabaw sa tanan maghuhukam niining kalibutana. Usa ka matarong nga maghuhukam. Turn with me to Ecclesiastes chapter 5 verse 8. Ako pod kinahanglan mag-turn kung kay wala ko nag-copy paste. Ecclesiastes chapter 5 and verse 8. Human sa Proverbs na Ecclesiastes. Psalms, Proverbs, Ecclesiastes. I forgot what I just said. What did I say? It's on verse, nalimot ko. 5:8. Ecclesiastes 5:8. Bago pa akong Biblia. Ecclesiastes 5:8. Kung naa na, say amen. If thou seest the oppression of the poor, and violent perverting of judgment and justice in a province, marvel not at the matter, for he that is higher than the highest regardeth, and there be higher than they. Kung ikaw nagapakakita, I think that's a mistake. Nagapakakita, if thou seest. Sakto ba? Dili klaro para nako, ako nagsabot. Okay, you can show me later. Kung ikaw nagapakakita sa pagdaog-daog sa mga kabos ug ang mas masamok nga pagtwist sa paghukom og hustisya diha sa usa ka probinsya, ayaw katingala sa maong butang kay siya nga mas hataas pa kaysa pinakahataas nagatagad ug adunay mas hataas pa kay kanila. You listen to me. Here in this world, there's no perfect justice. But we have a higher judge. O kung walay hustisya mudangat sa atong kinabuhi, there's only one way we can handle that. Kinahanglan ta mo salig sa atong maghuhukam. Nga siya maghukom nga matarong sa atong kaso. Beth, go to my office. In my backpack are several folders. Bring me a couple of them. Open up my backpack and bring me some of the manila folders. Be careful, there's receipts in them. The front computer pocket. I want to make a statement. You might want to write this down. We don't have to fight for justice when we are trusting in the righteous judge. Thank you, Beth. Dili ta kinahanglan makigaway para sa hustisya samtang nagasalig ta sa matarong nga maghuhukam. The key to patiently accepting the injustices that come into our lives is faith in the God who judges righteously. That's the only way. Kana rang paagi nga kaya nato ang mga hustisya nga moabot. It goes back to last Sunday morning's message. Have faith in God. Say, "Pastor Mike, naay mga tao nag misjudge na mo." I know. Have faith in God. Siyang matarong nga maghuhukam. In the end, He'll set everything straight. Do you know what that's saying? But committed himself to him that judgeth righteously. Nakakita ko sa una sa kaso, sa file sa kaso ni Gary, it's that thick. Daghang defendants sa kaso. Komplikado gyud ang kaso. Ang folder, it's that thick. I do not believe the judge has read it all. Naay bagong judge, murag wala pa siya nakabasa. Luoy kayo. But every person in jail has their case in a folder, something like this. And what this verse is teaching us is this. Come here, Brother Michael. Can you sit right there? In fact, why don't you just step up there on the baptistry for me? Brother Michael's going to be God for a minute. I'm so sorry. And okay naman, that's what I said. I said on the baptistry. Kana akong gisulti. Yeah, kana akong gisulti. Pwede ra. Makatindog ka diri. Mag-balance. Okay naman ka. Dili ka baga na. Shh. Watch now. Shh. Okay, listen, listen. Okay, shh. I know it's kind of funny to see, but let me finish my illustration, okay? We all have many cases of injustice against us. Diba? Diba? There's only one way to have peace kung naay mga walay hustisya sa imong kinabuhi. You take your case and you say, "God, ako mosalig kanimo, motugyan sa akong kaso nganha kanimo tungod nagatuo ko nga ikaw maghukom nga matarong sa akong kaso." Do you know what some of us need to do tonight? Kinahanglan magtugyan sa atong kaso sa Ginoo. Ug magsalig lang kaniya nga siya maghukom sa matarong. He'll take care of it. Makasalig ta kaniya. Thank you, Brother Michael. Let me show you one more passage. Go with me to Psalm 96, verse 9. Psalm 96, verse 9. Psalm 96, verse 9. I'm sorry, we'll start with verse 10. Verse 10 na lang. Psalm 96, verse 10. AJ, tanaw ko. Ayaw magdulat diha. Psalm 96, verse 10. Kung naa na, say amen. Say among the heathen that the Lord reigneth. The world also shall be established, that it shall not be moved. He shall judge the people righteously. Siya mohukom sa katawhan sa minatarong. Verse 11. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the sea roar and the fullness thereof. Let the field be joyful and all that is therein. Then shall all the field, trees of the wood rejoice before the Lord, for he cometh. For he cometh to judge the earth. He shall judge the world with righteousness and the people with his truth. Kay siya nagaabot. Kay siya nagaabot aron sa paghukom sa yuta, siya mohukom sa kalibutan pinaagi sa pagkamatarong ug sa katawhan pinaagi sa iyang kamatuoran. Let me tell you something. Bisan unsang hunahuna sa uban, ang Diyos kabalo sa kamatuoran. Ug ang iyang kamatuoran na lang ang importante sa imong kaso. Ang Diyos, ang atong Diyos kabalo na sa kamatuoran, dili siya kinahanglan sa mga saksi, sa mga witness para sa trial, dili siya kinahanglan sa prosecutor o defense attorneys, kabalo na siya daan sa tibuok kamatuoran, o kung naay mga walay hustisya sa atong kinabuhi, siya maghukom sa atong kaso sa saktong panahon. Give your case to the righteous judge. Pagsalig sa maghukom. The title of the message, Trust the Judge. Pagsalig sa imong maghuhukam. Kung ang walay hustisya mo danga sa imong kinabuhi, how will you respond? Unsa nimo pagatubang sa walay hustisya, sama ni Jesus o sama sa kalibutan? Have faith in God. Trust the judge. Why don't you decide today, Ginoo, ako mutugyan kanimo sa akong kaso. I give you my case. I'll be honest. Wala ko sure kung ang judge diya sa kaso ni Gary maghimo sa sakto nga decision. Nagampo ko, naglaom ko, pero wala ko sure. Tao ra siya. But I know my judge always makes the right decision. So I'm going to trust him with my case. Musalig kaniya nga magatiman sa akong kaso. I want every head bowed, every eye closed.